Mga hinigugmang anak sa Diyos, ug mga hinigugmang anak ni Maria, malipayong kapistahan kaninyong tanan. At sa makausapa, itong palakpakan ng atong Ginoo, Yesu Kristo sa iyong kapistahan. Ato usab palakpakan pag-usab ang atong mahal nga Birhen, nining unang atong adlaw sa iyang nobinaryo. Manginigugma ko mga igsoon, ang kinabuhing Kristohanon, kinabuhi kayo sa gugma. Kayong atong Ginoo, gugma man. Amen. Kung wa ko na sayo, manginigugma ko mga igsoon, as far as I could remember, sa atong mga nobinaryo, mao kini ang nobinaryo nga daghang kaayo ang nanimba. Palakpak! Daghang gayud ta kayo karon. Sa una magdubina gani ang nahan sa kanunay panabang. Di ba na mapuno ang mga bangko? Karon naas gawas. Unya mag-roll call ko kung naa ba diri ang mga sponsoring chapels. Okay ra mag-roll call ko niya? Oh, sige. Tanaw na to katong giduaw sa mahal nga Birhen kung ni sanong ba sa iyang imbitasyon nga muanhi panahon sa nobinaryo. Maginigugma ko magigsoon. Kining piyesta sa Sagrado Corazon nahimong popular tungod sa Madre, member siya sa the Congregation of the Visitation Sisters. Kinsa iyang pangalan? Kinsay pangalan sa Madre nga gipakitaan sa atong Ginoong Hesus Kristo? Ha? Say Sister Perlita, asa na? Kinsa ba na? Dili po si Sister Faustina ang gipakitaan sa atong Ginoong Hesus Kristo niadtong tuig 1663 to 1665 something murag inana no? Oh, nagpakitaan siya sa Madre nga si Sister Mary Margaret Alacoque. Siya no? Og tungod una di man mutuo ang simbahan nga ang iyang apparition, ang iyang pagpakita sa Madre, ang Ginoo nagpakita sa Madre. Oh, busa nag-imbestiga baya na siya'y confessor nga magmatuod nga ang Ginoo nagpakita gayud kaniya. Kay di ba sayon, di ba tawag sayon mutuo na lang nga pakita ang Ginoo no kay Ginoo ba no? Kinsa may kuan gayud nga magpakita ang Ginoo. Ang atong simbahan dili man na dali nga mutuo dayon. Kinahanglan man na nga imbestigahan gayud. Og usa sa mga kuan siguro pag matuod nga ang pagpakita sa Ginoo tinuod gayud kay naman milambo man ang maong debosyon. Ang pagdebosyon sa mahal nga kasing-kasing ni Jesus. Ang tuyo sa atong Ginoo nga ipadayag ang iyang dakong gugma ngadto sa iyang katawhan. Apan ang mga tao wa man hidawat sa maong gugma. Wa man midawat sa tanyag sa kaluwasan. Ang tao nagpadayon man pagpalmas-tamas sa Ginoo. Maginigugma ko mga igsoon. Katuyoon sa atong Ginoo kanunay nga ang iyang mga anak mahibalik kaniya. Ganuman, ngayon, ang kasing-kasing sa atong Ginoo, nigawas man. Kasing-kasing na ba niya sa suod, no? Pero sa iyang imahin, naamans gawas. Ganuman,
siguro ingon ana gayud kadako ang gugma sa Dios alang kanatong tanan. Nga makita nato nga ang iyang kasing-kasing alang gayud kanato, nagapitik kanato. Maginigugma ko mga igsoon, atong una-unaon, nga bisan unsa kadako ang atong mga sala, mas dako gihapon ang gugma sa Dios alang kanatong tanan. Napay laing imahin sa Sagrado Corazon. Kanang imahin ni Jesus nga nagbitay sa krus. Ngano man, kay kanang pagbitay ni Jesus sa krus, timaan man sa iyang gugma. Ang kasing-kasing nga nagapitik alang kanato, gipadayag diha sa iyang dakong gugma sa iyang paghalad alang kanatong tanan sa krus. Kay napabay mas dako nga gugma? Ingon siya, kaysa usa ka higala nga muhalad sa iyang kinabuhi alang sa iyang mga higala. Napabay pinakadakong ekspresyon sa gugma alang sa iyang hinigugma. Ang pinakadako nga timaan sa gugma nga ihatag ngadto sa iyang hinigugma man ang iyang pagpakamatay alang sa iyang higugma. Nga walay laing nakahimo nini kundi ang atong Ginoong Hesukristo naghalad sa iyang kaugalingon alang sa kaluwasan natong tanan. Amen? Atong palakpakan ng atong Ginoo. Mga digugma ko mga igsoon, diha sa nagbitay siya sa krus, instead nga balion ng iyang tiil, pero kay patay naman siya, unsa ilang gibuhat, gidughang ang iyang kilid, ug midagayday ang dugo ug tubig. Nga maoy timaan sa kaluwasan natong tanan. Ang Dios iyang gipabuhagay ang iyang dugo nga timaan sa iyang dakong gugma kanato. Kana bang imahin sa kasing-kasing nga nasamad, kasing-kasing nga miagas ang dugo tungod sa iyang pagigugma sa iyang mga hinigugma. Ug kanatong tanan mga anak sa Dios, iyang mga binuhat. Kasing-kasing nga nasamdan tungod sa iyang dakong gugma kanato. Ug mao kining ipasabot diha sa atong salmo karon nga nindot kaayo. Unsa ingon sa atong salmo karon? Sa tono? Magkawos kamo nga malipayon, gikan sa tuburan sa kaluwasan. Kinsay nakasinati diri magkaos, magsag-ob. Ha? Oh, di ba? Ang uban magsag-ob sa balon. Kami kay amo sa Davao sa dos Kalinan, amo kinamay spring, na spring tubod man ano. So magdamig kundi lukdog balde o galon. Magkabo mi, magkaos mi. Ano man? Kung di mi magkaos, di mi magkabo, mauhaw, way imnon, way lungagon, di mamo man ano? Og mubalik-balik kita. Usahay ang balon kung tiinit, naay balon nga mahubsan, naay balon nga dili mahubsan. No? Ang among spring, ambot na time tungod kay pumutol ang kahoy sa taas, nang luod siguro, niundang kadyot. Nainitubod, pero gamay na kaayo, hinay kaayo. Kung sa ilang gibuhat, naghalad silang puting manok. Naghalad og puting manok. Ingko ngano man may manok diha sa kilid sa ato kuan kanang tubod
na may manok nga putik gihikot. Mo dito na ito naghalad-halad og manok para mubalik ang tubig. Dugaya gyud di balik, no? So mga gugma ko mga igsoon. Pero kining tuburan nga kasing-kasing sa Ginoo nga mibuhagay ang dugo og tubig aron pagluwas kanatong tanan. Kining tubig nga naghatag kanatog kinabuhi, kining dugo nga naghatag kanatog kinabuhi, kining tubig nga naghugas sa atong mga sala, o kining dugo nga naghugas sa atong mga sala. Mao kini ang tuburan nga dili gayud mahubas. Mao kini ang tuburan nga dili gayud mahubas. Ang gugma sa Ginoo nato dili gayud mahubas. Unsa may atong mabuhat? Ang ato na gayud mabuhat nga dili kita matug kung manimba, labi na kay piyesta sa Sagrado Corazon. Labi ang tug sa uban ni matug sa kagod rin, no? Ang ato gay mabuhat ang pagdawat niini sa dagong pagpasalamat sa Ginoo. Ang ato gay mabuhat ang pagkaus, ang pagkabo gikan sa maong tuburan, ang tuburan sa kaluwasan. Mga inigugma ko mga igsoon, kitang tanan nga naginahanglag kaluwasan ang kasing-kasing sa Dios, ang iyang kilid, ang iyang dugo nga gipubuhagay aron sa pagluwas kanato, kana alang kanatong tanan, kana tungod sa dakong gugma sa Dios alang kanatong tanan. Amen. Karon ang subtema sa atong first day sa atong nobina nga maayo kaayo pagkahanay sa ato mga sakop sa Commission and Worship nagingon, Maria atong modelo sa Dios nung pagkamaayo o paghigugma. Kinsa man ang unang magtutudlo sa mga bata? Ang ginikanan, labi na ang inahan. Kinsa ang nagpakita gugma ang una ngadto sa iyang anak? Ang inahan. Tungod kay ang iyang gugma mao man ang nagdala sa nanay nga mag-antos og 9 months pagdaladala kanato sa atong tiyan. Ug pagpakita og gugma nga antuson ang pagpaganak aron paghatag og kinabuhi sa iyang hinigugma. Ug ang pagmata bisan tungang gabi, bisan kadlawon aron pagpasuso, pag-ilis og lampin, pag-ilis og dayaper sa iyang anak. Ang kinsa may una nga mohungit sa anak, ang ginikanan. Paghungit nga adunay gugma. Unsaon gani paghungit sa ginikanan? Iyang huypan ang ihungit. Unya iyang tilawan kong anak man ano? Oh. Iyang tilawan kong init o bugnaw. Maubitaw nga duol ta sa ato mga nanay. Nga naman, ang pagkaon nato na ilang laway. Ang uban kay usapon gyud kuno kay para mahumok niya isubo sa bata. Oh? No. Ang laway sa nanay gipasa sa anak. Mo na ingon sila, gusto mo nga madul ka ninyo ang tao? Tagaay sa inyo. Butang iglaway ang pagkaon. Mo na, no? Oh. Og tungod niini, ang bata nakasinati og gugma. Kung magsakit ang bata, kinsay sang piton sa anak, mama dayon.
nga usahay magselos ang mga papa kay puro ta mama. Sumama ang unang nagpabati sa gugma sa anak. Ug mao kini ang nabati sa atong Ginoong Hesukristo diha sa iyanganhang nga si Maria. Ug tungod niini na sinati niya nga si Maria gayud, si Maria ang modelo sa pagkamaayo ug paghigugma nga gikan sa Dios. Manginigugma ko mga igsoon, ug tungod niini ang atong Ginoo mahigugmaon gayud. Tungod kay mahigugmaon man ang iyang inahan. Mahigugmaon si Maria tungod kay mahigugmaon usab ang Dios kaniya. Sa mga nigugma ko mga igsoon, mao kana atong inahan, maayo, modelo sa pagkamaayo ug modelo sa paghigugma. Giunsa ni Maria pagpakita ang paghigugma? Giunsa ni Maria pagpakita ang hinigugma? Sama sa iyang anak. Nag-alagad kaniya. Nag-alagad sa mga apostoles. Alagad diha sa mga hinigugma sa atong Ginoo. Si Maria ang unang disipulo. Tungod kay siya ang unang nag-alagad sa atong Ginoo. Ug mausab kini ang atong kinabuhi may gugma ko mga igsoon. Karong panahon na, unsaon man nato pagpadayag sa atong gugma? Una sa tanan, no? Tan-aw nato, bisan na lang makatabang ta daghang kay kabus rong panahon na. Materially poor, spiritually poor. Kabus kay walay kwarta in town. O in tao yung balay. Naanatay Caritas office, hinaot. Ngayon, ikuman mo blessing sa atong Caritas office. Baka himo kita bisag kinagmay ba nga tabang sa kabus. Pagkalindot no, nga pananglitan, kada tuig, pananglitan atong anibersaryo, makatabang kita bisag usa lang kabalay alang sa kabus, pagkalindot kaayo. No? Nga naan nagtatabangan nga usa ka banay mag-ayo bas balay pagkanindot kaayo. Di man kinahanglan ang tabang dinagko, pero kung dako ang kasing-kasing pagkanindot. Usa sa mga nanginahanglan pud sa atong pagigugma mao ang atong kinaiyahan. Akong pangandoy samtang napakus parokya, hinaot matuman dili pud pangandoy nga maka-adapt kita sa parish, maka-adapt kita og mangrove area. Nga kita'y mag-atiman. Kita'y magtanom, nya dili lang kutob sa pagtanom. Ato usab na atimanon para mutubo ang mga mangrove. Kay usahay igor tas tree planting. Pag humagtanom, masay sunod, kalimtan. Nindot nga humagtanong atimanon para mutubo. So mga nigugma ko mga igsoon, init na kayo sige tagreklamo, init na kayo naunsaon nato kung wa tay himuon. Extremes na kayo ang weather karon, ang klima karon. Ang atong kinayahan nanginahanglan sa atong pagigugma diya sa atong pag-atiman. Sa akong gisulti, bisa na lang ang atong pag-segregate sa basura. Dakaw na kaayo nga tabang sa nag atong kinayahan nga mura man ni siya og himatyo na. So mga nigugma ko mga igsoon, ang atong Ginoo gugma, ang atong inahan gugma usab. Ug mao kini ang atong dagway. Ang dagway sa Ginoo gugma. Matud pa ni Pope Francis, ingon usab siya nga ang dagway sa Ginoo kaluoy. Ang kasing-kasing sa tao, dili lang mga kay kasing-kasing re atong isgutan, pero kung maghisgot ka nitag kasing-kasing, nangahulugan ka na sa tibuok nga pagkatao. Di ba kung moingon kitag nagyon ni sa kasing-kasing unsa man
maayo, maluluyon, matinabangon, mga man no? Buutan. Mga ganita nga, tig-ag kasing-kasing, batuog kasing-kasing, opposite. Ang atong mahal nga inahan, mauusab ang iyang dagway. Ug mao kini ang dagway sa atong Ginoo. Mausab kini ang dagway sa tanang Kristiyanos sama sa mahal nga Birhen. Ng atong dagway sa gugma, ang atong kasing-kasing magpitik usab sa gugma ngadto sa Dios, ngadto sa uban sama sa mahal nga Birhen. Amen.